Welcome to my vlog. So paadto mi og kuan guys, groceryhan, mag-grocery mi. So may nang sayo mi mga to kay kanang wala pa init. Hello guys, so diya na mi hakit na mi sa kalsada guys. So diya mo nagsapatos ko guys, pero ako na pero lapok ang daan hakit na mi. Chicks ra ba kayo? So di mi guys sa kalsada. So di pa mi guys naghuwat og sakyanan, wa pa mi way magpasakay sa amo guys kay maot man mi. Naghuwat og sakyanan. Ana murag ning gwapa ko diri ay char. So di na guys naparahan nami bugtik ni buka ay. Naparahan nami guys kasakay na jud karon. Mo na among sakyan. Kasakay na guys. Sakay na. Ay. Maulog na. So di anami sa Brain Superstore di ay guys. Guys, nakasulod nami. Di nami sa Superstore. Sa gustong magpasalon guys, o dili barato. So di anami guys, nakasulod nami. Ilang sulod guys. Sorry tamo. Magdatag katong tuan. Magkuha dito. Kadto bang blow? Katong ilang food cart. Kada. Oo, kuha ah. Ilang mga kuan guys sa mga barato. Last installment. Buang naman akong ba oy. Di naman ka istorya. Damo sila tinda guys. Hansong listahan ako. Ay sa. Ay nakatong listahan. May wagang listahan. Isa. Uy, di mo ni maori ang listahan na? Guniti sa daw. Asa mo? So tanawang agi guys, murag agi og wakwak. Mo na el atong paliton. Sardinas. So mga to tag sardinasan. Dito. Sardinas. Dugay-dugay na kog kuha ka nga rin. Dara. Lang sardinas. Sardinas. Ang tawa na ang akong palitonan. Ang sa. Miga man to. Sardinas. Di ako ano. Ato to. Magidi ay. Harita sa Magihan. Wala sila binandol. May tatong binandol. Pansit Canton. Tagnayin ilang pansit Canton.
palito. So, Maggi. Ilang Maggi tagpuan ta ang chicken tag 7. So, ansa pa? Lucky 7 unta to. Ay, sa mo palit ako Lucky 7. Yan na. Dali. Oh, diha lang. Lucky 7 atong paliton. Oh, ulam. Kami lang bitsin.
Kamot ng taani guys. Wa day tayo napkin dito. Napkin sa po. Tawas nami guys sa Prince sa first. So diya kami guys. Nagsakay. Ako may balito. Nagsakay Mexican. Nagsakay may kaya di na mo dali ang mga ito. Matirit sa. Wala na lang. Talaan guys. Nagkaroon to isang isda. Lagsing tok sa bao to. Bago pa sa'yo itong kuha. Ang bagman. So naudtuhan jud mi guys. So natanaw ako na mura nag amo. Init kaayo. Nao. Nagpahuway pa may kay kanang kapoy kaayo. Nya na bugat amon dala. Wala may ning are. So ako nagtin. So kaabot la jud nako guys. So nag-display ko sa mga tinda ba. So stay tuned.